Hi guys, good evening. Nakapatay kong lamok, pero ato ipon pila ka buok. Nakapatay ko. Kapatay ko. Nakapatay. Nakapatay kong lamok. Di kiha ko ani ni. Ikiha na ko ani. Pare nakapatay kong lamok mga abot wala ka wala ko kay buok pila ka buok. So, atong ipon. Pero before that, ang TL kayo, kumusta naman dyan ang TL natin mga beshi? So, yung makita, ma-expose imong ko ano eh. Imong legs makita padaplin. Kira na mahalin pa day. Mo din siya ang atong napatay nga lamok. Siya. Tagay kag lamok mga beshi. So, atong ipon. Mag-unat to ipon una. Pero may tag makita, di man ni ma-zoom. Ayaw i-zoom. Bati man kay digital zoom mo na. So, di makita usa. Ate butang dere. 1. Pero ang kanidi ay dihi mo na ko siyang patunganan sa insenso. Di man mainom. So, mo na ta ihap. Ikaduha. Kahugos ang kuko. Ikaduha. Katulo. Ikatulo. Kahugos ang kuko. Kaupat. Kalima. Sumupukus di eh. Dewe 5. Ala ni dagan. No. Lupa ni dagan. Dagan ano yung Uno. Pito. 8. Tang-tang. Siyam. Kau sumama. Siyam. 10. 11. Abalan. 12. 12. 12. Sa kabihan ni 13. 64 gig. 14. 64 gig ni. 15. Ibutang na. May 500. 15. 64 gig memory. 64 gig. 15 ka buok ang napatay. Tara. Okay naman ah. 64 gig. 15 ka buok. Pero ako na siya pat yun. Lutot mo eh. Ay, pangutot di eh. Bastos kalibang ang ko. Yan.